Bird katilaw na ba kag sudan gikan sa pista? Tanawa ning video ha kay tudluan ti kaos bunatog birada. Yo, what's up mga board? Og karong adlaw mga board atong lutoon ning gamay ang grasya nga gidala nilang papa gikan sa pista mga board. Kaniday nga sudan mga board gahapon pa ni siya nya atong giluto ra ba gibutang sa ref ning atorang sabawan para mulami ra ba. Mainit ra siya. Loke ra gud tirada ba mga board ba. Loke ra board kay lutong kinaugalingon ra man ni mga board pero gikan ni sa pista. Basta daghan kag kaila board nya moadto kag pista panigurado pag uli na jud kay daghang dala. Tradisyon naman guna natong mga Pilipino ang pista board. So kung daghan kang kaila, automatic daghan kang kapamistahan. Shout out day dia sa akong mga amigo nga baling mga higala. Mao na ni siya mga board luto na mga board O gatong isunod ning nay gisantis ug ganing mga board. Gisagol ra ni siya mga board kay bulahan mausara natog luto ba. Kung makatilaw lang ka aning sudana board, magpangita ka. Murag katong imong ex taon na ba nga baling pagkagupaha. Syempre, gwapa oy kay wala pa man kay asawa. Tiara day board, luto na. O gatong isunod ning litson. Ato ra ni siyang prituhon para mulami pud atong kaon. Luto na ang sudan gikan sa pista. Lokeran tirada pero kaon ani gana. Shout out dahil sa akong amigo nga gahatag ani. Dagan kayong salamat nimo board. Og diara ang imong sudan gihatag hapon board. Murang giinit og dagan kayong salamat board. God bless and amping.